YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabay na kaninyo Dr. ni Oprah o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lenny, 58 anyos. Ninyo, ug dunay 3 ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong paglisod og katog. Ug kanang gitawag nila nga insomnia, aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga paghitabo. Han, nagunsa ka. Good morning, Han. Ano, nanghapni ko sa akong mga gamit. Doon naman good may gig karong gabi eh. Gig? Kados Karong gabi eh, good. Ako lang nga giandamdaan. Okay, Han. Asa mo din yung gig karong gabi, ha? Kuan, ato Miss Buhol. Mga usabi ka simana dito, Han. Sige. Mag-anda mo na ako sa tong pamahaw. Sige, okay, Han. Ako sa nitiwason. Han, ito na ko. Basta panglak, ha? Pirmigi mo manglak din sa bahay. Ugig na ang mga bata nga dili pala agon basta gabi na. Kay wa ko. Okay. Ingnon ako sila. Okay, Han. Nya, ito na ko. Tawag na ko, inigabot ako dito sa Bohol. Okay, Han. Amping dito, ha? Ayaw biya gyud pagutom. Thank you, Han. Wa man manawag si Doming na ako sukat paghapon. Wa siguro signal silang gatuan. Akong suyak tawag eh. The number you have dialed is either unattended Di or man out mo of rin ang iyang coverage cellphone? area. Please try your call later. Pangunta na ako sa Arnel, be. Kung wa ba manawag niyang iyang papa. Dong! Dong, Arnel! Dong! Ma, unsa man? Kaya nung tubag, uy. Ay, Wa ba manawag sa papa ni mo? waan ma, ano de? Ay, wa man gud manawag na ako sukad paghapon. Aw ba si wato signal silang gadtuan, ma? Kay ba ni papa nga manawag mong gidayon na nimo kung maabot na sa silang gadtuan? Mauman gani. Sige lang. Ako lang huwaton. Basig manawag na turon. Kapiin naman lang yun. Wa man gets doming. O naging kayo ni nga wa siya manawag na ako nga. Tuwa siya sa kidney. Ay, matuog na lang ko eh. Basig ugma pat manawag na ako. Ay, alas 4 naman lang oy buntag. Wa pa manggit ko makatuog. Sige mo kukunahuna ni Doming ko kung nga nuwa gid siya manawag. Ay, maadto na lang kuskusina oy. Mag-andam na lang ko para pamahaw.
Oh, ma. Sa iyo ako nagluto. Alas 5 mo sa buntag. Na, wa ko makatog nil, oy. Sige ra ko guna-una sa imong amahan. Kung nga nung wagid siya manawak. Oh, unsa ba? Ayaw mo kontak ni mo sa papahangtod karon? Unang higayon nga wa ko makatog, kay nagsigi ko hunahuna sa akong bana, tungod kay una usab nga higayon, nga wa kini manawag, wa mo kontak nako. Basta gudtuan ni siya sa layo, mugig siya, mo kontak magyud ni siya nako. Ug sukad adto, wa gyud ko'y tarong katog. Hangtod nga naabot na lang ang akong bana gikan siyang gig sa Bohol. Ug unya, Ay, Han. Naabot na ko. Oh, nga nung nasiris mga naong nimo. Luya lagi ka. nganong humagit ka mo kontak nako? Kahibaw ka ba? Nga grabe nga akong kabalakan nimo? Oh, sorry kayo, Han. Kung man ko, way signal dito kay bukid mga among giyatuan ko. Sa sunod sa bapay, bawdaan kung bukid ang inyong adtuan. Pero kung di ka makakontak nako, at least man lang akong hunahunaon nga way signal ka. Wa ko'y tarong katog, baya. Sorry kayo, Han. O lagi, di na mo sab. Bantay bitaw, ha? Lagi, di na. Sige, Han. So, doon na sa kwarto para makapahuway ka. Salamat, Han. Han? Nakabantay ko nimo ba? Pila na kaadlaw nga wa kay tarong tuhog. Sama na nang makatuhog kag usa ka oras ngadto sa 2 ka oras. Human ana, di na ka makatuhog. Abot lagi, Han. Uy. Nagsugod yun niya Anton dito kag Bohol. Nawa ka mo kontak nako. Pasensya na gid kaayo. Bitaw sukad nga naabot ko gikan sa Bohol. Nakabantay na ko nimo nga gamay ra nga oras sa imo pagkatuog. Wala ko musulti nimo kay gi-obserbahan lang ka. Bitaw? Han, unsa ka kung moinom na lang kog sleeping pills? Ha? Unsa? Di ba delikado man na? Ambot lang. Pero, para makasiguro ta ba, magpa-check up lang tag doktor para mahatagan ko niya insaktong tambal para sa akong pagkatok. Aw sige, Han. Atong suwayan. Ni alagi mido kay pila na magod ko kaadlaw nga wa ko'y tarong katog. Mga 1 to 2 hours ra gyud ang akong katog permi. Mao pa. Kano sila kini nagsugod? Mga 2 ka semana na, Dok. Okay, sige. Resitahan ti kag tambal. Pero kanang mild lang una. Pero makatuog na kaana. Sige, Dok. Salamat kaayo. Maghapon ko makatog, eh. Nagkainom naman ang takos tambal nga gihatag ni doktor nako. Pangpakatog. Pero nga naman ka niya. 2:00 na las kaadlaw, nagsigarag hapon ang akong mga mata. Ay, pait ba ya ini, eh? Good morning, Han. Sa iyo ako ni mo ni mata. Tode, kumusta imong to gabi nga nakainom kasi imong sleeping pill? Walang gihapon ko makatuogan, eh. Hayag na lang. Nagsigarag hapon ang akong mga mata. Unsahan? Wa mo ipikto na ko ang tambal nga gihatag sa doktor. Maong mibalik ko niya. Og iya kong gihatagan og mas isog na nga sleeping pills. Pero hangtod karon, dili man gihapon ko makatug og taas-taas. Gitapoy na gid ko maayo. Kay permi na lang kong luya kada adlaw kay kuwang ko sa katog. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unyang pangutana, kanong maglisod man kog katog? Doon na ba'y scientific explanation kung nganong dili makatog ang usa ka tawo bisag hago kay siya? Akong nabantayan nga nagsugod niya tong puno ko sa kabalaka nga wa mo kontak na kung akong bana nga mibiyahe og layo. Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko sa doktor o gihatagan ko niya tambal para pangkatog.
Pero nga nung man gapon siya epekto nako. Need na ba gyud ko og pinakaisog nga sleeping pills para makatuok ko? Ikatulong pangutana, giingnan ko sa akong mga kaila nga maong dili ko na kumakatog kay insomnia ko. Klase ba na siya sa sakit ang insomnia? Unsa may tambal para ana? Ikaapat og katapusang pangutana. Hangtod karon, wag gyud ko'y tarong katog. Doon na pa ba'y chance nga mabalik ang akong pagkatog sa naandan? Kay gikapoy na gyud ko sa akong kahimtang. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Lani. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa akong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniyan na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, mga psychological, emotional, behavioral, ang mga problema kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Katungo pamuhunong diagit-hit, hunong na taon mo dong. Maluoy mo sa inyong mga ginikanan nga nagantos taon, dili lang ikaw nagantos. So klase-klase pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Kusiminya Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema na si Attorney Eileen Bathan nga anda mog tagada nga mo sulbad niya na. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga what you do in the dark, that puts you in the light. Mao gyud no? Nauban nga kinahanglan gyud og kanang mag-antos, no? It will take time before ma-realize ang atong mga gustong mahitabo ning kinabuhi. So di apata sa mga pagantos, nya atin the tunnel ko no namo kunoy bidlisew sa kahayag. Alright, so nga itong magtatampo karong adlaw si Lini, 58 years old, minyo ni siya, may tulo ka mga anak, wa man niya gibutang ang iyang address, nga punto medical of course, no? So kinsa may akong i-greet ani nga wa may address ning atong sender, no? Kung yang yo nga kung naalang mo address, maayon ta kay para nga kuan. Anyway, akong ipahibalo ngadto sa mga taga Sugod Southern Leyte and Sugod Bay Area nga this coming June 6 natay pagkahimuon nga medical mission, no? Diya sa Corumpido Hospital, di na sa Sugod Southern Leyte. Natay mga doctors coming from North Carolina, USA, United States of America, o some local volunteers nga mga doctors mo pahigayon og medical mission, no? Kini libre, no? Na mga imported nga mga tambal from America, ka-avail tanani. Katong na mga minor surgery nga mga panginahanglan natay mga surgeon nga gikan gyud ni sa Amerika. Katong mga OB/GYN cases natay OB/gynecologist, og pap smear and other OB/GYN concern, no? Duha o tulo nga tong dentist. Ug yang nyo nak para ko, encourage nako ang atong mga kaigsunan dang dapita sa Sugod Bay Area, Sugod Southern Leyte, Sugod, Libagon, nga ripaingon sa North Pacific Town, Panaon Island, Maplag, pwede. Maasin, Bato, pwede, no? Basta kay maka-appeal lang mo sa listing. Ang listing na to na kay Dr. Mark Mato sa Municipal Health Center. Magpalista mo dito kay panapot tayo control sa number of patients to be attended to kay usar bayani ka adlaw, no? So may pagpaminaw diay ni Dr. Leo Blanco sa Carigara o mga Didasi family sa Inupakan, no? Mga Rubli, mga di na ko kayo nomdom sa tanan, no? Basta kay mga taga Inupakan o mga taga Ormoc City, mga Rucha family, thank you very much sa kasabakik ninyong gipada, sir. Lamay kayo. Okay, so going back to our sender, si Lini. Punto medical ang problema ni Lini. Sumasa na bati na to guys sa drama, no? Unang pangutana ni Lini, niya, nganong maglisod man ko sa pagkatulog, bisan og hago kayo ko. Akong nabantayan nga nagsugod ni adtong puno ko sa Kabalaka nga wala makontak na ko ang akong bana nga nibiyahe og layo. Yes, taghang kayong mga rason nga nung dili ta katulog. Usay gani mga media ko sa pasyente nang way sod atong pitaka no dito sa takatulog. So sa nga rason nga nung di man ta katulog, no? Ang katulog mo da something to do with the level of melatonin sa atong lawas, no? So kung stress ka, anxious ka, kay wa makontak mo imong bana, siyempre mahigwaos ka, di ka katulog.
Another reason sa dili makatulog kana mga practical thing, comfortable ka sa imong igdaan, ang imong lugar saba, na karaoke bar dool, napin barog highway nga magbuntag ng mga truck mulabay. Another reason nga di ta kakatulog is anang shifting sa work like mga security guard, nurses, doctors, katong mo abroad, ug kining mga kusog mo inom og kape. Coffee because coffee has caffeine. Unya dili ka makatulog kung taas ka og caffeine content sa imong blood, no? Depressed ka o katong mga naay mga psychological problems. So these are generally the reasons kanong dili man ta makatulog. So, ang rason sa imo is because stress ka, anxious ka, nga wa mauli ang imong bana as expected or wala makontak, no? So mo nay rason. Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko og usa ka doktor og gihatagan ko niyag tambal nga para pangatulog ko. Pero nganong wala man gyud epekto nako, need na ba gyud ko og pinakaisog nga sleeping pills para makatulog? Maybe, yes, in my clinic, usan is mga concern ako kay psychiatrist lagi ko, no? Daghang kay mga pasyente na kung ngadto sa akong clinic kay di makatulog, I prescribe mga sedative hypnotic medications, no? Unsa may akong paborito? Kung paborito kining Zolpidem or Stelnox, na apoy kanang melatonin, okay na siya, no? Nya kining mga benzodiazepines na pero sad to say nga kinahanglan ko prescription kay regulated medicines man no? Nang lanig doctor's prescription, dili ka makapalit na ani og walay bisita gikan sa doktor. By the way, kining mingong kagili ka katulog, daghan mo guni klase. Nagay mga tao nga di gyud makatulog, no? Maglimbag na lang di makatulog. Napoy uban nga maglisod og stay nga matulog sa the whole night, magmata-mata. Unya nagmata di na makabalik og tulog. So mao na. So we need to sleep because we need to balance our homeostasis, ang atong ma-replenish, ma-repair, ma-recuperate ang atong energy or at mga spent for the rest of the day nga atong himo, no? Sa Amerika, ang ila dito Ambien, Benadryl is very effective. Mo na the best diphenhydramine hydrochloride, 50 mg. Mo na kay the best hypnotic drug sa mga elderly na. Mga benzodiazepines like mangingana ko mapipila ba? Ativan, Librium, Valium, Xanor or Alprazolam or even antihistamine, makapaduka ning mga antihistamine. Bitaw ng kausa na kanang mga naminom og mga nasal decongestant na nay mga antihistamine component makaduka ba ana, no? Dikado kayo nitabuan ako na. Nag-drive ko bupiyog mga kong mata pasumangil kog tubel da sa gasoline station. Kubay mo tubel kog gasolina pero bay mo bag matulog sa ko dire kay kuyo kayo mo katulog sa highway ha. Kay ma-hold up mo. Likado wa tay kahatag na lisod na kayo. Kadong mga tana, magpa-check up ko og usa ka other motor, no? Ano nga di ko na siya makatulog, no? Maybe kulang ang imong tambal nga giinom or maybe sige lang gyapon ko ginom og coffee. Ikatulong pa ko tana, giingnan ko sa akong mga kaila nga mao dili ko makatulog kay gi-insomnia kuno ko. Klase ba ni sa sakit ang insomnia? Unsa man taba? Dili ni diagnosis ni sa ang insomnia. Dili ni siya usa sa among diagnosis sa pagpractice sa pagkadoktor. Kundi usa ni siya sa mga tilimadon or simptoma nga ang usa ka tawo is suffering from katugingon ako anxiety, stress, nay mga drug related, alcohol, caffeine, depressed, mao na ang mga ang insomnia. So ako ikasugyot nga para nga dili ka magkaproblema aning tulog, iubos ang imong caffeine content o minimize stress. So may mga imnunon nga taas og caffeine. Siyempre, coffee, kining energy drink, ng Sting, Cobra, Lipobitan, Red Bull, sa panang-uban dia, taas ka nag-caffeine content. Kung muinom ka na, the more kang dili makatulog. Avoid stress kung mahimo lang. Stay in the cool, dark place. Exercise po ka. Herbal tea is effective, no? Cocoa water, coconut water, no? Inomdom na rin ko ni Rose dahil pinamungahan. Sige na ba itong text na ko nga magkikita ko siya na ko. O, luwa man na, basic kay Taros, no? So, cocoa water, pwede na. No? Or kaning mga green tea. Kaning, nabitaw, naman baligya sa mga department store, kanang green tea. Effective na siya. Sunod nga pangutana. Hangtod karon wala pag ko'y tarong tulog. Doon na ba by chance nga mabalik ang akong pagkatulog sa naandan kay gikapoy nagyud ko sa akong kahimtang. Palihog tambagi ang akong sila. Sa mga tambag nimo lini, no? Avoid stress, reduce caffeine,
onya comfortable ka sa imong katre, no? Basig init kayo, basig saba ana. Nya kining do something about the root cause kay ingon ka nga katong wa mo kontak imong bana, mainungdan nga dili ka makatulog maayo. So exercise, inom ka herbal tea, cocoa water, na? O mga sa kay mga tea makakuan na siya. Ayaw ang coffee, ayaw. Okay, exercise. Nya you chat or contact your husband as soon as open as possible para na kay peace of mind. Okay, hinaut kasabot ka sa kung gispika ni Molini yung ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Attorney Eileen Batan. Mapasalmaton kay may sa makanunayon yung pagpaminaw sa mga RMN program. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayo. Handumanan sa kaawi. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminaw, nining handumanan sa kawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Gary. Sa di pa nakusugdan ang pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Say That You Love Me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang matatampo nagdasangan nga Gary. Ella, unsa na may desisyon nimo bahin sa kung gisulti nimo? Bisag ka tatong aparado, no? Gusto lang ko nga mahibaw sa imong tubag dun. Sige. Sige? Okay na. Isugot na ko. Oh, gisugot ako nimo. Kita na? Uyab na ta? Oo. Oyab na ta. Yes! Mao ba? Gisugot na ka? May noon. Mabitaw nga alipay kay Kupart. Ug tungod sa kong kalipay ron, itreat ka. Ha? Tara, pagilis kay mag-auntas gawas. Mao ba? Kamo din naguyog sa mong best friend? Wa man lang ka mangagdan ako? Babe, ano lang kong panghigigon? Babae na imong best friend. Kisa may dili mangigi, anak. Oh, babae siya, pero promise, di ka ang magsilos niya. O gano'n na kaingon makaana. Basta, may bawar lagi ka. Inigpilailan ako ninyo. Part, si Ila. Babe, si Part Missy, akong best friend. Tumboy day ka? Ano day? Nakay problema sa mga tumboy? Wa man. Nagtuo magod ko babae gid nga pure ang best friend ni Gary. Bisan pa o pure ko nga babae. Di ka naman bahala. Kay loyal ko sa kong amigo. Di ba, Part? Natural. Part, marag, di mo na ko feel mo iyab. Ha? Nga naman, Part? Basta, marag maglaig taras ba yan, ha? Part, wa pa mugug ka makailan niya. Pero once nga makailan ka niya, promise, sure ko nga ganahan ka niya. Pero, Part... Part, please. O sari gusto na ako nga magkasinabot mo duha. Okay? Sige, Kuit. Nindot na siya. Nya, nindot sining usa. Gary, usa ba nang gikabisihan ni mo? Nananaw ka ng sing-sing gisihin sa kong kaila pa?
Magpalit ka? Oo, kay mag-propose ko na ila. Ella, will you marry me? Babe, sigurado na kita? Wa na piniatrasay. Oo, wala ni atrasay. Sigurado na ko. Kung mao na, yes, I will marry you. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsay magpakasal? Muna kong propose nila, mga magpakasal mi. Mo ba? Sige. Good luck na lang ninyo. Part. Good luck na lang ninyo. Ngano sige magbalik-balik sa kuna-huna gisulti ni Macy. Nakalitan rin ko siya. O da pangigi. Kaya ba sinugan ito siya nga na mausap kung magninyo namin nila. Pero dili ka na may tabo. Siya lang akong best friend o gisaligan. Mga way mo usap na mo. Babe, okay na ka nga ikaw lang sa'yo makikistorya sa coordinator? Sabi ko wa may makatabang na akong decide. Sige lang, good. Anin lang. Tawagan ako sa Macy para matabangan ka niya. Di man makontak ako sa Macy. Pila na sa siya kadlaw nga wala magparamdam na ako. Sa makahigit kabisihan niya. Di ko sa na ako sa mukon. Babe, mangatag na tawag invitation card. Babe, Ha? Unsa to? busy ka sa mong phone. Nag-follow up ko sa akong mga agaw nga gi-invite ako sa kasal. O sa'yo ito gisulti ni mo? Ingon ko nga maghatag na batas sa mga invitation card. Nakontak na din ni mo si Macy. Nakadol na nga mong kasal. Pero, wag na ko siya makontak. At tuon ako sa sila. Wa na ba na siya mag-abag na rin dong? Mau ba? Kano sa lang siya ni Hawati? Taon-taon naman to. Mau ba? Sige, salamat eh. Di ko makatog. Di ko mahimutan kung dili may mag-istorya ni Macy. Ay naman ikapart. Anong di naman di ka makontak? Anong kalitra mong kakawa? Anong wa ba magkamatok? Pa? Di ko makatog mag-unahan ni Macy. Tak, nakasabot ko nga nabalag ka kaniya. Kay suod kayo mo. Pero, anak, sa imong gipakitang lihok ning nangaging mga adlaw, murag permi kang wa sa imong hunahuna. Kabala ka ra ba gyud na ang imong gibate o kamingaw? Ha? Basig nakagusto ka ni Macy. Karoon na lang pa? Kadugay na mong amigo? Kung makagusto pa ko, sa una pa unta. Basig sa una pa ng pagbatia. Pero karon lang nimo na-realize nga wa na siya. Pa? Sakto kas, Papa. Dugay na kung nakagusto ni Macy. Pero walang ko makarealize kay permira siyang naa. Anong mas nagsige magkugunahuna ni Macy kaysa among umaabot na kasal na ila. Hello, babe. Babe, sorry. Ha? Nga nagsuray mo ka? Galing
Unsa? Nga naman? Dili na ako kayang itago nimo. Ilan ako ilain. Unsa? Unya, nag-uul ka. Pa, gimasad ako sa ila. O mahal sa nimo si Missy, di ba? Oh, pero wala siya pa. Mga ako na lang si kalimtan. Oh, kisama ron. Kadit lang, nana. Hi. Missy? Mangutana po unta ko nimo kung gimingaw ba ka nako pero murag klaro naman ang imong tubag. Diin man ka. Anong karoon lang ka ni balik? Oh, nagbinabay na lagi ka. Nagpalayo ko. Kaya akong ipangitang akong kaugalingon. Kaysa tinuod lang. Naka-question ko sa akong kaugalingon sugad nga nisulti ka nga magpakasal na ka. Wa ko kasabot sa akong gibati. Mahal ko ni mo. Sultihi ko. Mahal ba sa ko ni mo, Missy? O, Gary. Mong pagkahibaw na ko nga wa madayon ang imong kasal. Nibalik ko. Mahal sa ka, Missy. Please, ayaw na kong biyahig balik. Dili na. Kaya di na ko musugot nga naapay laing makaangkon nimo. I love you, Park. I love you too, Bart. Sa kadugay na mong mag-best friend, wag ko mag-expect nga pauli rin mi sa gusa. Karon, kasado na mi. Kontento kay mi sa among relasyon, kay suhito na mi sa batasan sa gusa. Di nila ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Gary nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga reguluhan, Say That You Love Me. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o kubus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usakaw. I-address lang na ninto lumanon, handumanan sa usakaw with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin.